presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon, to err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awagong kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jimmy. Kini gibuhat ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jimmy. Kini ba kumidyaw sa hay ba? Mao ni kahatag na ko problema ron. Kay sa buhi pa akong asawa, grabe man kay itong kumidya. Ug kun nganong problema ko aning kumidya no, inaniw na ko pagsugod ang mga pangitabo. Dongdro, mayo kay niya ka. Mayo kay niya ka dongdro kay mas mayo nang niya ka permi na ko. Kay magkakanta ta o marbalak-balak pa ka. Benjamin, where are you? Oh, here no me. Ay, diara ko! Idunsa! I want to know you. Garera! Oh, aram ni ka din eh. Sayuhan ni mo ha? Di hagi ko believe ni mo da? Oh, turol. So, mali ay, ingon manggod sila nga early bird catches. Katsis worm! O na, aligi worm. Yang walay worm. Mao na bisag unsa na lang ang makuha. Mao nang katsis. Pagdita, gini mo, pinay, pagdita. Si Parito Bal, wapa? Wapa, si Pedro naman yung ni Adi ni. Hiramay! Hirmayam! O sa... Pidi. Ano naman, narwari ka na sa ubos taon, ha? Okay, kompleto na ang 3 square dash. Kompleto na! Plus 1 sista. Si Dudong Pinodro. Okay, larga. Do, katahi sa mirong. Murag nindot kayo. Paminawan ni mo mga kanta katong ang inday sa to katong nahigugma sa to yung kata. Ha? Katong yung kakani ako katahon dong. Kaning kuan. Katong usa kanta nga imong ganahan ba? Kato. Dili tong kun nasayon ka palang dili kato usa. Sa landong sa langit. Oh, sa landong sa langit. Okay. Larga. Sa landong sa langit. Okay. Seryoso ka ta. Ang ulan mahaya. Bituon nagbanwa sa mangit-ngit nga kagabion. Paduol, remor layo ka na mo. Sige, taro. Okay. Anak, okay. Larga. Magkagabion na ka. Pangandoy nindughan nga dilig mo ing ayran. Pinangga ayaw paglangay. Balik na ko. Balik na pinangga. Kay ang bugma ko imo man ning turo ning dugan. Balik nga o hinalaran ang bugma ko nga nagtuaw ang tusok kong tanan. Kapag balik mo pinangga kaya paglangay.
ako asawa. Uy, Dahil nag-inom na. ka sad mo. Ay, ako Sa'yo mas... pa yung taon aron, uy. Sige, ari lang ka do. Mas may na sa'yo, Mare, para nakpo ko agi ba? Kita Mare, schedule mo na mo ron Mare. Mo nga sa'yo gimi naginom ron. Sa'yo, bitaw. Bitaw? Para dako-dakog agi niya, ang resulta, sa'yo kay mga punder. Ako sa batong miyagi sa bando rin. Sa iyo, minang ubo. Kayo, man taon miya ito pamahaw taon. Karon di ay nakapamahaw na di ay mo. Pre, tinan mo. Unsa ba nakapamahaw Lami mig sumsuman man rin, Mare. Lami mig sumsuman ron. Kita Mare, magsugbam ko na mi ron Mare. Oh, magsugba. Sugba ha. Oh, Sa may sugba, baboy isda. Isda lang Mare, kay wa pa may budget. Kalamian ng isda. No, sa nga isda ah. Bulinaw. Bulinaw, pahuway ta, bulinaw, mamauli mo, bulinaw. Pre, anong to, Mare, pre? Ay, salti lang to, Mari. Ano, Dito, sapo to, pre? Wa isapot ko taon, binguli siya pa uli, kumidjar na niya. Ha, wa taon to mag wa miming ay lang oy, like exalti ang ka mo no. Kay bitaw ang tinuod. Wa ko taon mim kanjer gabi. Dito mo harap ro mo. Bro mo scam no. Lili ay may sunod pre. Ah. Makasapot din ang way. Bito, pre. Bida. Kasapo, te. Kigpatay mili no uban ng turjak. Bantog ra. Si batog ra. Ha? Si Abi na batog ko, ra. abi na ko, patay na ko, pagmata na ko. Okay ka naman. Wa mo to na ko, matirtiri gabi. Pagmata na ko, naggunit na magsundang, pre. Aha, masawa. Bida no. Sultiha gini pre no. May gini nagjiljil gini mo sa inyong mari gabi pre. Wa man. Wa ako sa duwa sad. Anong buhi pa man ka? Bitaw, no? Oh, saman. Oh, basig mo. Jiljiranas lais mari pre. Mausad. Okay ra. Tirtira, no? Usad! Ay, Oh, ano ka day? ambot tong uy, nagdamgo ko nga PE. Damgo? Sa damgo niyo? Nga nakakita ko no kog away. Oh, porbida. Mo ba? Ay, pagampo na taon tayo nga. Di taon na tinuod di mong damgo taon. Mao ba dong? Oh, kanang damgo day. Bungar mo na sa imong kahago. Stress ba? Wanay laing kamaturan nga. Matinuod na, ha? Ang uban gani, ana, binali man. Kanang giingon nga, namatay ko nung siyang damgo. Di mo na tinuod. Bisang unsal na imong damgoan. Di ko na tinuod day. Mao ba no? Kaya nga nung reyon sa mga hinungdan nga nag-away man taon mo sa imong damgo, ha? Kiaway na ko ang maong babae kay sige ko ingon nga gwapuha na niya uy. Ha? Gwapo? Naibog ko, gwapo kaayo siya. Kisa bigay nga niya gwapo? Ikaw, Ha? sige ag tutok niya. Sige siya tutok nimo ba? Gwapuhan gyud kuno kaayo siya. Nya naa ko gud. Syempre naglagot ko oy. Dabog noon bitaw nako. Sa Mayra. Ano gibunggon umni mo, ha? Pero damgo ra man to. Di man kaday tinuod ang damgo, di ba? Na, usay mo tinuod eh. Hey, lom da Jimmy oy, gahal-hal ka man lang Jimmy. Dahil, gini, mutan na ako ni mo din. Oh, unsa man na? Kanang panalitan ba? Mawa ako sa kalibutan ba? Saingan? Panalitan, mawa ako sa kalibutan niya. Ang ako bukutan na ni mo, mangita kay ipuli na ko. Ay, noon sa man taong ko. Ay, nganong ka na matumisgutan. Ay, magisgutag laing storya, bi. Ikalang ko taday, kita tanan, mawa mo yun sa kalibutan. Siguro, mo yun nagkuha na nga, mawa atas kalibutan, di ba? Oh, siguro, ako'y mauna. Sa'yo mauna ba? Oh, naibaw, baka kay, unsaon nga, kaduna mo ko'y gibati, di ba? Ay, sus, uy, kauinin mo. Wa pa namatay sa LBM, uy. Kakakagbihan ni niya, ay. Nasa man ka? Para patuloy istorya ha, mangluod na dayon ka. Wow, ay, porbida, ay. Asa lagi ka? Kano nilakaw man ka? Si Arsa ko kadiyo. Oo, kadiha. Bongo chitoy. Naunsa man ka, Jimmy. Ganong mura man ka, kuan man ang naong nimo, Ansa? napusoy man ang naong nimo. Wa ka kadaw scatter. Ha? Nga, ganong luya ka man kaignaw. Matay, ay. Pero mamatay yung tingali ko anin, ay. Aw may noon. Aw usa! Kiraan sa gamay ni da. Yun na para ko. Murag miniwang lagi ka, Jimmy. Na imong naong ay murag nalumping na gamay. Ayon sa'yo, lumping na, ay. May piyahok ba? Basiling na, ay. Maong gining naong na ako, na, ay. Naunsa naman taon ka, oy. Ayaw pabuta, oy, nga moabot ang panahon. Nga usa na lang kabukwate ang dili mo perma. Saan na ako, na, ay. Papirmahon lang na ako silang tanan. Unsay papirmaho? Ang wate ba? Ay, praktikan lang ko tanay ko. Practical bitaw. Nya di lang sa di ay kabaning kamot, ha? Aw ikaw. Na,
Siksi para pa ng asawa ni mo. Ah. Malas ka. Dagat para pag mag-sightseeing, anak. Kasi di pa ka malubong. Magkakita na naglain. Yan. Gusto lang, yan. Gusto kang mahitabo. Hindi may tabo na. Hindi na may tabo tao na eh. May sakit ng bana ni mo, Tina. Si Jimmy, Nay? Oh, kay pwerte naman kong ningawaan, niwa nga anak. Nainaw nga namura na magkaldirong na lumping. Nga naman, Nay. Unsa day ang sulti day ni Musad? Unsa man, nanay sakit. Ha, makamatay ang yan sakit. Kay, anong saan ka naghigos man na? Na, wala kaya nga kabalakan na Nay, oy. Kaya wa pa mahitabo nga Nay namatay sa LBM. Unsa? Ay, mura din na iyang sakit. Pagkahanggaw tawhana. Nagniwang manggod. Ikaw ba mag-LBM, Nay? Di ba ka mo niwang? Oo, no. Ay, kanahan man ni Jimmy, oy. Pakulbaan malanunta. Pagkawagi buot, bata. Jimmy, isa ko nung katug di abi mag-istorya sa tabi. Ang sa istorya na to, day. Ikaw ba? Sige tsukag palakaw nga mauna mamatay na ka. Hapit na ka mamatay. Mahimo day na, nga umang kay klarong sakit, mamatay ka. LBM, mamatay. Day, niguro lang ba, bida? Nakadungog na ba ko istorya nga daghang naparamdam ni mo ba? Kay matod pa, hapit ako nung ka mabiyuda. Nani mo. Kinsa man ang sa, di ba ikaw na nagsigig palakaw nga hapit na ka mamatay, imo nang sa. Day, may dae. Kuan ba ka nang prangkahila ko, kugod? Kung pananglit pa, mamatay ko, mangita kag lain, dili. Okay, prangkahan ta ka ha. O pananglit kung mawa na kang inahaka ka. Di taon to kailisan. Uy, hanggaw. Kay kanang naong ni mo, Jimmy, lisod na kinapangitaon. Labaw para sa endangered species. Di tao naman tinay. Pero ako, pananglit, Jimmy, o ako'y mauna ni mo, unsa man, ikaw, mangita kag lain. Di, ay. Nanagog ka diri, oh. Sa akong kasing-kasing, nakatatak RMN, nagod ka. Di, may tabo, may lisan, di ka day. Ako isa ni mo. Nga di yun, may tabo nga, mangita kong lain. Bisagwa na ka, di ko mangitag lain. Bantay ha. Isaad gina Jimmy ha. Kay oras nga mangita kag lain, di ta ka pakatugon, hamukon ta ka. Kanunay kung magpakita nimo aron dili jud ka malimot nako. Sige day, isaad nimo. Isaadan ako nimo. Dili ko mahitabo nga mangita kong lain. Kalaga ko. Kalagon giti ka. Kung mangita kong lain. Duawon ta ka matag adlaw gyud. 24/7 walang tulugan. Nagsinaray mi, no? Bisang way klaro. Pero, pagkaugmawa ko magdahom nga doon may tabo sa kong asawa. O diya? Oy. Hello? Hello, Jimmy, anak. Pagdali agi mong asawa among gida sa ospital. Atake. Oo, sa? Ginoo ko. Pagsulya na yun. Hindi na yung joke na eh. Hindi joke. Pagdali niya. Ari amin sa ospital. Sa ospital, alay! Sa ospital, Ngayon, sa bataw na rin. Ako may bisakit to. Ikaw may namatay. Yabag ka. Buhi pa ko. Oo. In the future ba? Amaw ka. Jimmy, tumanya ba itong imong gisaan ha? Hindi, ang unsa man nato day. Huwag mamatay ko. Hindi ka magminyog lain. Hindi ka mangitahog lain. Di promise ba kunin mo anak day? Bukbukon Sige, tanin ko karo. Sige, pangitag yun. Kay di tagyo ka pagkatugon bisan adlaw. Kalagun tagyo ka, Jimmy, ha? Day. Kalagun. Ayun kung kalagkataon day. Basta kay kalagun tagyo. Ay, Tina! Namatay gid akong asawa taon, 42 taon akong gaula. Muro ko gidatugan og 5 sakong gapas. Unya, pila may sugilanon. Napahimutang na hospital lawas akong asawa. Unya. Hilom na lang diya, Jimmy. Pagkainsaon pa ni mong hilak, bisagot doon pa na ni mong kuhapwa, tanan ni mong luha. Hasta ang sipon, di na mabuhi mong asawa.
Ngunsan lang ko ninay. Wanang babae nga mo ay natingban sa akong pagmahal, sa akong kinabuhi, nga mo'y akong kasing-kasing kalag. Ang babae nga akong gimahal, mahal pagayo. Akong isa di mo day, di ko mangitag lain day. Di ko mangitag lain. Tungkol kay, wa na'y babae nga makapuli ni mo sa akong kasing-kasing. Wa na day. Nahilom na diya, oy. Maayo! May adlaw! Oh, Maayo! wow. Kagwapa. Maayo! Dayon day! Dara ko sa taas! Dali! Tasol dire! Wow, kaputing BTS ba yan na? Murag kang mapusila. Kining, sir. Taga-insurance company mi. Unya, kini si Ma'am Christina, yung manang asawa. Ako asawa day. Papatay naman na. Ang kwadro nga, ang lugoy na butin, nahuog na buwak. Iya, tinuod kayong giingon, iya kong kalagon. Sir, ninglos pa dagi ka. Murag, mas puti pa man ka kaysa akong BTS. Kisay nga di mo, miss. Daga pa ka? Ang litrato ni Tina nga, kwadro nga na buwak. Napalit sa, niya, padula ko, ginoo ko. Nagyo di Tina sa among palibot. Mao ni akong problema, Ate Pres, pagbina. Sige, maparandam akong asawa, taon ako. Pero gibati na ko kadlok. Tapos tinuod ba yun ni nga, hindi ba bina, sige magagbasag Bible. Naabag yun multo? Nagmulto ba kong asawa? Paliwag tabagi ko yung Ate Pres, be. Unsa na buhato na di? Unsa man kung kamay pasultihon, Jamie. Ate Jinjin, good morning mo niya! Good morning, Madam. Good morning mga mama. Salamat kaayo sa inyuhang pagsigi og palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata nya palit mo para sa mga dagko dark chocolate nga Don Pepe Tablia nya da ugom-ugom mo sa Diamond Yema o BM Special ang tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch kay lami Kaya tasty fish cracker the best kaya na to Ibnon kanon nya Paulitos macaroni crunch mo na atong kanon nya inom tag Don Pepe or dark chocolate nga Don Pepe Tablia lamig yung kay na nato inom mo nya ugong tag OBM special o Diamond Yema special mo na nindot kay ugomon samtang magbiyahe ta og asa ta padung maglakaw ba ta or magsakay tag sakyadan nga bus Paulitos probinsya pagbaon mo anang ato ang mga OBM special o Diamond Yema special kay nindot kay na ugom mo nato ha. Unya sa tanan po nato mga kaigsunan labilig sa mga tao ni Inday Shen Pipito sa iyang roommates PH niya. Kinahanglan nga og dunaw mo yung mga problema tawagan na ninyo ang roommates PH. Kanang roommates PH cleaning services siguro to umaw na da din ha tadawan ninyo sa Facebook da din ha unya da din na ay lang number tawagan lang yun sa problema ninyo nga gustong ipabuhat sa roommates PH ni Inday Shane nga anak ni Kuya Nick Pipito dudong GR Pipito may buntag ninyo diya sa tanan pong mga tao ni Kuya Nick Pipito nga ang gipainom sa opisina ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban hindot kay nato imnon kay ang trabaho mahuman gyud panington ta samtang naglingkod-lingkod ta sa atong opisina dili ta magduka kay minuntag kaping matapang nga kaya kang ipaglaban nga ato ang said Panyawan Coffee Mix mo na nindot kay natong imnon Ate Pres Okay, ang sender na to ka nga si dalawa. Jimmy Ate Pres Jimmy. si Dong Jimmy problema ni siya siyang asawa lagi kay nagsinaray sila kin sa matay lang na kinahanglan din sila magbinyo og lain di mangitag lain karon wa siya bugdang Ate Pres ay basakit to nang iyang asawa man mayuna namatay so mauto nga di saad gyud siya nga di ko mangitag lain dai tungod kay mahal tika kita na siya babae nga tigkuan sa kanang
Sa pangalan na insurance. Tanaw niya, puti mo pa, Ate Pres. Yung siya, wow, kaputik pa. So, ang pag-ingon niya, adali dayon. O siya, ito rin, tagak pitaw ng kwadro sa ilang kasal, Ate Pres. Bang! Buak siya. Uy, ang among kwadro, natagak. Ila-ila na sila, padparon bitaw sa hangin ang daong sa iyang asawa, padung niya. Mo rin ko yung tinuod ba nga dahi kag, tinuod ba nga na multo, nagbulto yung asawa. Nagaw niya ang problema. Uban daw na ikaguban wala man. Oh. Ibalik lang ito siya kay saan man. Ang gawin ni Pedro eh. Unya mo rin ang problema, Ate Pres. Unsaon ko ng tao niya, tinuod bugyo tao ni, ni promise ka na, nung promise mo ni mo, pagbinyo eh. Ambot og tinuod ba na ang inana? Ambot lang Ate Pres, no? Pero kanang kita, naagi kag ang tao eh, naagi na. Oo, Pero kanang kanang- multo-multo, ambot lang. Dili ka na ba na ikahibot nga Oh, naagi. na ano? Na Ate Pres, naagi. Na. Kamatas mo sawa dong. Ah. Hugas mas pinggan. Ha? Hugas pinggan ka damdak ko eh. Oh, ba? Dili ka nang makadungog ka nga ang imong kusina nag-aringkil, nga whitaw. Kadali ka gingon ni Pedro? Naka-experience ko, Yan ana. ang parador. Oh, ako Basta naka-experience ko, wapakabutog ana. sa pasya. Kanang primerong adlaw, ikatulog, ikapito. Oo. Sa buwan pa Naa. Naagi daw. Murag maka-feel ka nga, naa. Oh, tinuod na Ate Pres. Naagi na Ate Pres, tinuod yun na. Di gina ni mo kalikayan. Kay katong atong Ginoo napakita pa man gyud dili. Kana sabi kang padamgohon ka, di ba? Oh, kana. Na kanang pangadji pa, pero nagdamgo ka, doon ay mensahe para nimo. Pwede mo sagbat. Yeah, bam, sige bam. Matod pa sa mga seminar nga natambungan, kana kuno ningon ana nga katulog adlaw nagpakita, ikaw Oo. ko nga nagpakita. Usahay kuno sakyan sa panuway gulyat. Di ba? Mo lang makakita kuno ka kay sakyan sa panuway ang imong pag-imagine niya, pagkuan ingon ana. Pero Di man imagination, oy. pero Huwag ka mag-imagine. ay ako sa ning busahon gulyat una ta mo padayon ha. Sa? Kung ari ka diri sa Mateo 14 verse 26-27. Miingon ang mga apostoles kaya nakita mo na si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig. Ingon ang mga apostoles, multo. Singgit sila. Ano dahil sa Ginoong Jesus, ayaw ka mo kahadlok ako kini. Ano? So unang sa ato panigulat sa daan na daang sa balaang kasulatan sa Old Testament. Gid daan ng mahadlok og multo. Padayon ta. Karon. Dayon. Ang among silingan Goliath. Ang bana hingulata kayo. Usay ko ang asawa at Ate Pres mo ambak sa bintana. Kay mahubog sa hingulata man kay ang bana. Yeah. Namatay ang bana. Karon. Gipadamgo ang asawa nga mato pa niya sa diya naglitok siya og pulong ngano man dong. Naabtan pa niya nahigmata sa nga iyang tingog nagsigip sa istorya. Kana bang ingon nga putol nahigmata. Ningon nga iampo taon ko dahil kay ngit kay diri ako nahimutangan. Anak ko no. Pwede mo tapos puro. Wa, suga, wa. Mida. Uwan man. Solar ka to. Solar ka to. Karong bago og Goliath. Sular na to ba kay bisag init. Oh. Init kay usika. Oktubre 14 Goliath kadamgo ko. Nagdamgo ko nga ang bana sa akong manghod nagbatok ko nitso kating lubong ba nagbatok ko nitso ko naog dili nga makadya ambak nga re anak ko no ko ako gitawgan akong manghod kanang nagdamgo mo kong Luis gabi nga dili sa patay buhi ni din sa barog sa may nito naog dire ingon ako manghod birthday mo gud niya ron nagdamgo ko ni kadlawon Nana. birthday mo gud niya karon ngon ana Nana. Kining naa sa tusugilanon karon mo ingon kang naay multo kaysa diyang ginailaw to ni babay ang kwadro nga nabuak ug ang picture katong serbi ang karton kay nabuak nilupad pa dong sa tubangan ko no ani na lang kisingan sa tong Jimmy. Jimmy. na mabita no uban ningon nga pabinditahe kay basig gisakyan og mga panuway Pangutana yan ang Pader Darwin. pamisahe kay basig gisakyan og mga panuway o sari akong punto pananglitan man gani og kay kita tao ra man lagita na man tayo na pakataw na arabay panol tayong lulat mag-ingat pag byudo or byuda ang umibig Naman. ang buti ng Pedro ay
Ay, ano? Sa biyudo ko. Nga nung naabot man ka ng biyuda-biyudoy nga, multo atong gisgutan. Di ba? Di ba? Kaya ang ilang mga kapikas ni Taliwan man. Ikaw, Pedro, sa dapat yun ang imong excitement sa imong babae sa ulitaw pakaw kanina na biyudo ka sa ikalahian. Ako kitlainan. Ano man? Uy, mas ganahan siya karon. Wa ko mingong ganahan. Unsa di ay? Angkong ko ato. Oh, Naminaw binagradyo. ay ala, sorry. Sayop play ko. Radyo, no? Minaw radyo kay Sayop ko. 16 anyos dito minaw. Maminaw ko siya kay nag-atang to sa lawan. Ang kasi mo sawa na minaw? Halagatang sa lawan. na minaw? Oh, mauyog itong mitso dito. Unya, palitag ba na otron sila? So, sorry po, binay lang din kong tingin. Dire ako hungungan ko. Pagbantay kay linog naman nagli. Balik ta. Balik ta. Usa ra gyud puhunan ani, usa ra gyud akong ikatambag nimo Jimmy. Panalitan gani og ingnon ta po nga kana mulong ka kana bang unsay binsaya nang mulong kana bang mangandoy pa ka, handom pa ka nga anang mabutanga. Palitag mulong man gani kay ingon ana. Nay uban gulyat nga kung mabiyudo sila, unya gusto sa magminyong usap. Iyang dado niya pangasawunon adto sa cemetery mananghid. Ay, abi na ako nga, mulong ka, di ako. Abi na ko ginanaan sumpay. Dili ang pasabot magpakita pa siya ng mga butanga. Gusto O, lagi. Gusto siya magminyo pag-usab. Ay uban nga yang pang dai magminyo ta. Mo adto sa cemetery manangit sa unang asawa. Oh, manangin siya na Mourinho ko dai. Mourinho. Wala kay manangin ko Mourinho. Apan. Pananglita naman gani og mao ginay pirmi imong bation dong. Ayaw na lang panguna nang ki ato gilailag na igwapa. Ayaw na. Pila naman ay kabuhan na matay imong asawa. Ayaw sa. Bangko pa. Ayaw sa. Ihaya pa gali. Ihaya pa. Wa na siya. Gaya, wa na tuloy. Wa na, pangaji lang ba? Pangaji na. Dili kani sa ibalik tong haya. Dili kani musakay sa istorya na ining giling. Ano luta nimo ibiyudo naman ka. Mura sila kikari. Ani na lang. Ayaw sa pagket-ket parte ng mga butanga dong unya. Kung may mo nga agi siging mag-aliwas sa mag-alinda sa imong una partiana. Before ka matog or sabi hindi ka matog, matag-adlaw na igbuntag unaha pag-ampo pagtawag si St. Michael. Kaya nabi itong musimbat ang Santo Niño, unahan man pagpre ang San Miguel, St. Michael. Masalamat sa kasi ginuugap ba mo unya na ng anghel. O lagi ba kay maumanay kuan tig-iway sa Ginoo, pagpanuay. importante. Okay, si San Naisip saylo sa mga kay kana si San Miguel maumanay kag-away sa iyang igsuon nga si Lucifer dito sa langit parte na mapanuay. Kaya nakakita kang nagpinching sila. Bam. Dakoy, kaning Saint Uriel? Oriel. Usa na sa mga pito ka ark. Mo man akong Anghel. kuan anghel nga kuan. Yung anghel magbalantay si Oriel. Uriel? Ariel, kuan na siya kanang Ano siya? Kana Ariel sila. mangkaw. Amaw. Ariel man sa kaniya sa Uriel! atong tanawon kung sa trabaho na niya naman ko dili. Sige ba. Atong tanawon kung sa trabaho ni Saint Oriel kay kana sila naman nag-assign nga mga trabaho at press. Okay. Kay kana si San Miguel gitawag mo ni Commander in Chief sa heaven. Si Saint Oriel. Si Saint Gabriel patron man na sa mga taga broadcaster kay man si reporter sa langit. Saint Oriel. Si Saint Oriel atong tanawon kung sa iyang trabaho na mo ko na dire. Pasagtan. Mo ni kang Priscilla. Saint Uriel. Oriel tanaw na to ha kag Saint Judel. Judel ba na ako ba? Basta sa una ako ba? Ang imo Judel? Kuan man ni siya, gitawag man ni siya og Bearer of God. Bearer of God's merciful love. May gubaon gina. Kani si Oriel ito tanaw kung sa kuan mo ding dool po kas Ginoo Goliath kay nagdama di ka sa gugma sa Ginoo. Or sa nga ni mo adiara eh. Daray mama. Saint Oriel, Angel of Justice. Yawa ko na naman. Mao din sa gusto si Ate Priscilla nga na mga hokus-pokus, mga corruption. Kani kay mga blood control, mga corruption kay imo kini. Saint Oriel, Angel of Justice. Mara. Imo kanang katarong, kanang prangkahan. Transparency. Katarong nga hukom. Transparency. Imo adro. Ay, wa man na sa angel. Alam ko sa ida na flood control. Wa man na sa kay kuan? Angel? Angel ga. Sa imong angel. Padalipon mo? Ang akong angel ka na 6.
Ato yung tanong, mailan na naman libro, mailan itong subayan ng Besides, birthday. besides, Magundang ta, Sir Jimmy, Magundang ta? dangop yun lamas mga pag-ampo, kay Waila ay makaiway ka naman, iway sa mga dautan. Kana, Unya, si Ginoong Hesus, imo doon tawagon, kaya naman siya, mag-auban ako kaninyo hangtot sa katapusan sa kalibutan. Ako problema ba? Ari, nagkugulat pa doon. Ano bitong na lalaki mo sa kono? Ala, uy. Nga to ba? Ito na lalaki mo sa... Ako mga nag-isgot kung mga angel mo siya. Ako problema ko. Ano siya? Ano bitaw na ilaki? Ito na mo lalaki mo sa kasabay. Nya. Ako mga larawan kay tabunan akong tuwalya. Mauwaw ka? Kita siya na lalaki niya. Kura ko ang puzzle, Tihon.